Priso ang duha ka pulis ug laing duha pa ka lalaki nga taga Davao City human matud pa nalambigit sa pagpanuli sa usa ka negosyante sa General Santos City. Atong sayno ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, kapin 100,000 pesos ug mga cellphone ang nadagit ngadto sa biktimang negosyante kansang panimalay gisulod sa duha ka pulis ug mga kaubanan niini. Tingkagol sa prisuhan ang duha ka mga personahe sa Davao City Police Office nga giingong nanuli sa General Santos City. Giila kining sila si Police Chief Master Sergeant Renante Medina, 44 anyos, na assign sa Foot Patrol and Bike Unit, ug si Police Master Sergeant Christopher Ararao, 45 anyos, nga na-assign sa Bunawan Police Station. Dakpan sab ang duha pa nila kakauban nga sila si Edwin Salvador, 40 anyos, ug Winston Ongko, 30 anyos, pulos mga residente sa Davao City. Sumala sa otoridad, gisulod sa mga sospek ang panimalay ni Jackie Faeldin, 37 anyos, sa Purok Undok Gawan, Barangay San Jose, General Santos City, pasado alas 9 Martes sa gabi. Mukabat matud pa sa 165,000 pesos ang nadagit sa mga sospek, lakip ang mga cellphone sa biktima. Dihang pauli na unta sa Davao City ang mga sospek sakay sa usa ka SUV, naharang sila sa tinagakan checkpoint sa Jansan. Lakip sa na-recover sa otoridad ang dala nga managlahing armas sa mga sospek. Wala na mihatag og pahayag ang mga dinakpan. Samtang gawa sa kasong robbery with intimidation of person ug Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, pasakaan sab ang duha ka mga pulis ug administrative cases. Girelieve na sab sa pwesto ang duha ka nalambigit nga pulis. Wala pa name sa kinsa ipuli, and then wala pa po'y kuan kung asa i-assign. Pero nanay directive atong city director to relieve the supervisors and commanders. Sa karon padayon ng investigasyon sa otoridad, lakip na ang Integrity Monitoring and Enforcement Group gikan sa Davao City Police Office nga mibisita sa police station kung asan nakakustudiya ang mga dinakpan. Sara, sumala sa Davao City Police Office, ila pang tukion pag-ayo ang background o records ni ining mga nalambigit nga pulis og mipasalig sab sila nga dili gayod nila konsentihon ang bisan unsa mang daotan nga binuhatan sa usa ka pulis. Sara. Okay, dagang salamat Abby Caballero.